Arnel served at a district in several municipalities of Western Mindanao Conference in Buog, Malangas, Jimenez, Tangog, Bonifacio, Osamis Suburb, and Osamis Central. For the next 12 years, God destined him for mission work in various departments as youth director, father of pastors, communication director, executive secretary, and Sabbath school director. Arnel finished his Master of Ministry year 2008 and now taking his doctorate at Adventist International Institute of Advanced Studies. Arnel is a loving husband of Girly Andu and a father of 3 children. Our speaker of the hour is the president of Western Mindanao Conference, Pastor Arnel Lagan Binasahan. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pagkapaglaom nga naa nagasunod sa atong series niini nga programa My Journey with God Season 5. Niya nausab kita nining lain nga gabi sa atong pagtuon, pagsusi o pagpamalandong sa pulong sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. O karon nga gabi niata nining usa ka pinasahi nga pagtuon. Naguluhan kini og origin and purpose of God's law. Ang sinugdanan ug ang katuyuan sa balaod sa Dios. Pansadili pa, ako mong dapiton sa atong pagampo. Ginoong Dios, salamat nga niining higayon nga imong gihatag kanamo makahimo kami sa pag-focus sa among mga nahuna o kasing-kasing diha sa imong mga pulong. Aron kini maghatag o kausaban sa among kinabuhi, sa among pakigrelasyon diha kanimo, ingon nga among Dios. Salamat sa imong presensya ug salamat sa imong pagpanalangin sa among mga kapaglaom nga naa karon nagapaminaw o nagasunod ni ining mao nga series My Journey with God Season 5. Kay kini among gihangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. So din hita mga kapaglaom ni ining origin o purpose sa balaod sa Dios. Asa man nagsukad ang balaod sa Dios? Tungod kay kadaghanan nagunahuna nga ang balaod sa Dios actually dili gikan sa Dios apan gikan sa tao. Mo'y hinungdan nga kadaghanan sa mga tao nagunahuna nga dili angayan sundon ang balaod o wala na'y balaod nga gikinahanglan sa atong kapanahonan. Apan karon nga gabi atong tan-awon kung asa nagsukad kining gitawag nato og balaod sa Dios. Although ang balaod nga ginganlan og balaod sa Dios, klaro na og tataw nga kinigikan sa Dios. Apan atong pamatud-an diha sa balaang kasulatan kung kinsa ang gigikanan sa balaod. Ang balaan nga kasulatan nagasulti dinhi sa Salmo 103 verse 19. Sumala ni Salmista David. Nagingon siya, ang Ginoo nagatukod sa iyang gingharian diha sa langit. Og ang iyang gingharian nagagahom sa tanan. So atong tan-awon kining gisulti ni Salmista David tungod kay kini nagapamatuod nga ang Dios tukod sa iyang gingharian. Og sa dihang gitukod sa Dios ang iyang gingharian, nagpasabot kini nga dunay mga balaod nga ipatuman sa Dios og kinahanglan sundon sa iyang mga sumusunod. Bisan kung sila mga balaan. Tungod kay dili mutunhay ang usa ka dapit kung walay balaod nga kinahanglan pagasundon. Og mao kini ang gihimo sa Dios sa iyang gihimo ang iyang gingharian diha sa kalangitan. Dunay mga balaod nga gisunod aron kini mutunhay. Sama sa mga balaod nga atong gisunod diha sa atong mga puloy-anan. Diha sa atong mga susyudad, sa mga barangay diin kita nagapuyo. Sa nasod nga atong gipuy-an sa Pilipinas. Dili mahimo ang usa ka organisasyon nga mutunhay nga walay balaod nga pagatumanon o pagasundon. Mao nga nag-ingon ang balaang kasulatan
sa 1 Corinto 14 versikulo 33. Kay ang Dios dili mao ang Dios sa kasamok apan sa kalinaw. Nga pinaagi niini ang iyang mga katawhan magasunod. Sa ato pa, ang katuyuan sa balaod mao ang pagpatunhay sa kalinaw. Mao ang paghatag og order diha sa pagpadagan sa mao nga pangagamhanan o organisasyon. Mao kana ang katuyuan sa balaod. Gani, kadtong mga tao nga nagunahuna nga walay balaod, nagasunod gihapon sila og balaod. Tungod kay ang ilang balaod mao nga wala nay balaod. So bisan asa ta mo paingon dili mahitabo nga mawala ang balaod. Kay bisan si Satanas sa dihang iyang gisupak ang balaod sa Dios, sultihan ko kamo, duna siya'y balaod nga gisunod. Unsa man ang balaod nga gisunod sa yawa? Ang balaod nga iyang supakon ang balaod sa Dios. So bisan kadtong mga tao nga wala nagatuog balaod, doon na gihapon sila gisunod nga mga balaod. Mauna kami hinungdanon ang balaod. Og mauna nga sa dihang ang Dios nagtukod sa iyang gingharian, doon na siya'y balaod nga iyang gisunod. Og kini nga balaod, iyang gihatag ngadto sa iyang alagad nga si Moses, nga maoy atong gisunod sa atong kapanahunan. Ang Exodus 24:12 nagaingon, og ang Dios miingon ngadto kang Moises, umari ka dinhi sa ibabaw sa bukid, og magpabilin ka dinhi. Unsay katuyuan ngano nga ang Dios nagtawag kang Moses, nga moadto siya dito sa bukid sa Sinai sa ibabaw, og magpabilin siya dito. Nagpadayon ang versikulo 12 nga nagingon, kay akong ihatag kanimo ang duha ka papan nga bato, nga diha ang balaod ug ang kasuguan nga akong gisulat alang sa pagtudlo kanila. So ang Dios maoy naghatag og balaod ngadto sa iyang alagad nga si Moses. Ug ang katuyuan niini mao nga aron kini itudlo ngadto sa mga Israelhanon. So dili si Moses ang nagbuhat sa balaod, apan ang Dios maoy naghimo niini ug iyang gihatag ngadto kang Moses. Gani, kung atong susihon ang balaan nga kasulatan, kini nagapamatuod kung asa gisulat sa Dios ang iyang balaod nga gihatag kang Moses. Og asa sad gigamit, unsay gigamit sa Dios sa iyang pagsulat sa balaod nga iyang gihatag ngadto kang Moses. Ang Deuteronomy 4:13 nagingon ang balaang kasulatan, og iyang gisulti ngadto kaniya ang mga pakigsaad sa iyang napulo kasugo nga ilang pagahimuon. Bisan ang napulo kasugo nga iyang gisulat diha sa papan nga bato. So ang Dios mao ang nagsulat niini diha sa papan nga bato. Og unsay gigamit sa Dios sa pagsulat niya niini? Nag-ingon ang Exodus 31 versikulo 18 diha sa inyong mga balaang kasulatan. Og sa nahuman sa Dios pagpakigsulti ngadto kang Moses didto sa bukid sa Sinai. Iyang gihatag ang duha ka papan nga bato nga dunay pakigsaad sa balaod, og nianang duha ka papan nga bato nga diin gisulat sa Dios, gisulatan sa Dios sa iyang mga tudlo. So ang gigamit sa Dios sa iyang pagsulat, walay lain kundili ang iyang mga tudlo mismo. Siya maoy nagsulat, siya maoy nagtagik niini, nagpapilit pinaagi sa iyang mga tudlo didto sa mga papan nga bato, sa napulo kasugo. Buot ipasabot,
nga ang napulo ka sugo gikan sa Dios nga iyang gihatag ngadto sa iyang mga katawhan hangtod sa atong kapanahonan. Karon ang pangutana, mga kapaglaom, naa na ba ang balaod sa wala paggihatag didto sa bukid sa Sinai? Kay kadaghanan na gunahuna nga ang balaod mitungha lang siya sa panahon didto sa bukid sa Sinai sa dihang gihatag ngadto kang Moses. Apanaan na ba siya sa wala pa didto sa bukid sa Sinai? Nitungha na ba ang balaod sa Dios? Ato sa i-define, mga kapaglaom, kung unsa ang balaod ug unsa ang sala. Ang 1 Juan 3:4 nagaingon, ang matag usa nga nakasala nakahimo sa paglapas sa sugo. So tataw na ang gisulti diha sa balaang kasulatan. Ang matag usa nga nakasala nakahimo sa paglapas sa sugo, gani ang sala mao ang pagkamalinapason sa sugo. So dili ta makahibalo og unsay sala kung walay kasuguan. Apan sa dihang nagsulti ang kasuguan ug wala nato gisunod, atong gilapas, atong nasupak ang kasuguan ug kita nahulog diha sa pagpakasala. Maunay definition sa sala sa dihang atong supakon ang kasuguan sa Dios. Si Adan ug si Iba atong tan-awon kun kining atong unang ginikanan nakasupak ba sa balaod sa Dios? Kay sila man ang una nga gilalang sa kalibutan. Ang Genesis 2:16 nagasulti ang balaang kasulatan og ang Ginoong Dios nagasugo sa tao. Dili kamo magakaon sa bisan makahimo kamo sa pagkaon sa bisan unsa nga bunga sa kahoy diha sa tanaman. Apan nagingon siya, ni anang kahoy sa pag-ila sa maayo og sa daotan, dili kamo magakaon ni ana. Kay kun mukaon kamo niini, kamo gayod mamatay. So ang Dios dunay sugo, kang Adan o kang Iba, dili mo mukaon sa bunga sa kahoy. Kay sa panahon nga mukaon kamo niining bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayong sa daotan, kamo mamatay. Siguro magunahon nata, Pastor Binasahan, unsa may kalambigitan sa napulo kasugo ug sa kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto sa atong unang ginikanan kang Adan o kang Iba. Mubalik ta og lantaw sa gisulti ni Ginoong Hesus diha sa Marcos 12 versikulo 30. Sa dihang gipangutana siya og unsa ang pinakadako nga kasuguan. Una nag-ingon siya sa versikulo 30, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Og nagpadayon siya sa 31 nga nag-ingon, ang ikaduha, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ug ang balaang kasulatan nagsulti, nga wala nay laing mas dako pa nga balaod kay niini nga mga balaod. Ang paghigugma sa Dios ug paghigugma sa tao. So kung ato ni siyang isamarize, isamam, mauning gitawag nga ang kasuguan sa Dios gugma. Usara ni siya ang paghigugma. Ug unsay kalabutan ni Adan ug ni Iba sa kasuguan, sa gugma sa Dios. Sa dihang nikaon siya sa bunga sa kahoy, si Adan ug si Iba, nakasupak ba sila sa kasuguan sa Dios? Nakasupak sila sa kasuguan sa Dios tungod kay ang kasuguan sa Dios gugma. Sa dihang gisupak ni Adan ug ni Iba, ang Dios ilang giguba ang ilang relasyon, ang ilang gugma ngadto sa ilang magbubuhat nga mao ang Dios. Sa dihang ilang gisupak ang balaod nga gisugo sa Dios nga dili mukaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayong sudaotan, iyang gisupak ang iyang gugma ngadto sa iyang isig katao, ngadto sa iyang bana. Kay tungod ni ana, nawala ang pribiliyo nga gihatag sa Dios alang sa tao nga kinabuhi nga walay katapusan, tungod kay ilang gisupak
ang balaod sa Dios. So, atong napamatud-an niini nga ang Dios naghatag ng daan og kasuguan sa wala pa didto sa bukid sa Sinai, bisan didto sa tanaman sa Eden. Nganuman, kay kining balaod sa paghigugma sa tao, paghigugma sa Dios, nag-ingon ang Matthew 22 versikulo 40, niining duha ka mga sugo, gugma sa Dios o gugma sa tao, nagsukad ang tibuok nga kasuguan. So dinhi gikuha ang tibuok na pulo ka mga sugo gikan sa gugma sa Dios ug gugma ngadto sa atong isig katao. Busa nagpamatuod nga ang kasuguan naa ng daan sukad pa didto tungod kay ang unang nagsupak sa kasuguan mao si Adan ug si Eva. Ang Roma 5:19 kini nagpamatuod usab mahitungod sa pagsupak sa kasuguan ni Adan. Nagingon ang balaang kasulatan, kay pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Mauni ang hinungdan nganong nahimo silang makasala, kay ilang gisupak ang kasuguan. Mao nang giingon sa 1 Juan 3:4 nga ang pagsupak sa kasuguan mao ang pagpakasala. O tungod sa pagsupak ni Adan, daghan ang nahimong makasala hangtod karon sa atong kapanahonan. O kita nahibalo, sumala sa gisulat usab ni San Pablo sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Although ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi kang Ginoong Hesus, apan nag-ingon siya, tungod sa inyong sala, ang bayad ni ana mao ang kamatayon. Ang kamatayon nga walay katapusan. Mao nga kini nga kamatayon, katong silot sa sala, ikaduhang kamatayon, mikuyanap ni sa tibuok kalibutan. Nag-ingon ang 1 Corinthians 15:20 og 21 og 22. Nag-ingon diha, kay pinaagi sa kamatayon nga miabot sa tanan tungod sa usa ka tawo. Apan nag-ingon siya, ang pagkabanhaw gikan sa kamatayon miabot usab sa usa ka tawo. Ang 22 nag-ingon, kay pinaagi kang Adan ang tanan nga matay, apan pinaagi kang Ginoong Hesus ang tanan makaangkon sa kinabuhi. So ang kamatayon misulod sa kalibutan tungod sa kang Adan sa iyang pagsupak. O kun walay Kristo nga ikaduhang Adan, dili ta mabuhi gikan ni anang nga kamatayon, kahimtang sa kamatayon. So kini nagpamatuod nga ang kasuguan naa ng daan tungod kay ni aning mga tao sa tanaman sa Eden nga nahimong nagmasinupakon sa kasuguan sa Dios. Ang lain na usab nga pangutana nga atong tubagon ni ining gabi. Karon, kung naa na didto ang balaod sa wala pa sa ang bukid sa Sinai, didto pas tanaman sa Eden, posible ba nga sa wala pa ang Eden naa na ang balaod sa Dios? Sa wala pa ang gilalang sa Dios ang tao, didto wala pa niya buhata ang tanaman sa Eden, naa na may balaod sa Dios. Kay atong gitun-an kagaya nga nagsukad ang balaod diha sa Dios. Apan ang uban nagunahuna nga miabot sa panahon ni Moses, o karon atong nadiskubrihan nga bisan sa panahon ni Adan ug ni Eva naa na ang balaod, apan gawas ni adtong panahon naa na ba ang balaod sa Dios? Mubalik kita og tan-aw, mga pinalangga kong mga kapaglaom. Dinhi sa Exodus 25:10 o 16. Kapitulo 25, diha ang atong pipila ka mga teksto nga atong tun-an, agi og pagmatuod, mahitungod sa balaod sa Dios. Sa wala pa ang tanaman sa Eden. Versikulo 10 nagaingon. Ingon ang Dios, sa dihang si Moses gisugo sa Ginoo nga magbuhat og tabernakulo. Og usa sa mga sulod didto sa tabernakulo
kining gitawag og arka sa tugon. Ang versikulo 10 nag-ingon, og magbuhat sila og usa ka arka, kahon, arka sa tugon. Unsa may ibutang dinhi sa arka sa tugon? Gitubag kana sa versikulo 16. Unsa giingon si 16? Unya isulod diha sa kahon ang lapad nga bato, diha nasulat ang kasuguan nga ihatag ko kanimo. So diha sa kahon nga gipabuhat sa Dios kang Moises, ingon siya, imong isulod diha ang napulo kasugo nga gisulat sa papan nga bato. Maunay katuyuan sa Dios. Unya, ang versikulo 17 nag-ingon, human niya ng kahon imong sudlan og napulo kasugo, paghimo pahimui ang kahon og taklob, butangan og taklob, o gitawag kana sa English nga pinulungan og mercy seat, o ang uban gihubad kana sa lingkuranan sa kaluoy. Taklob sa arka sa tugon. Sa versikulo 18, nagpadayon nga, unya pagpahimo og duha ka kirubin nga bulawan. Mauni siya ang representation sa mga manulunda, duha ka manulunda. O kining kirubin, nag-ingon, ang balaang kasulatan, sumala sa gisulti sa Dios, og ibutang kini sa ikatumoy, sa isig katumoy sa tabon sa kahon. So kung makita nato dinhi sa hulagway, dinhi sa atong screen, isig katumoy naa diha ang kirubin. Og ang ilang mga pako, sumala sa balaang kasulatan, sa versikulo 20, nag-ingon nga, kinahanglan nga ang mga kirubin magbukhad sa ilang pako. Mga pako aron mapandungan sa ilang pako ang tabon, kadtong mercy seat, ang tabon sa arka. Mag-atbangay sila nga nagtanaw sa tabon. So kung mauni ang tabon, makita nato sa lagway, nag-atbang sa isig katumoy ang duha ka manulunda, mga kirubin, nga maoy nagtabon, unsa may simbolo sa pagtabon. Simbolo kana nga sila mo'y nagbantay sa kasuguan sa Dios. Mao kana kamahinungdanon ang kasuguan sa Dios nga ilang gibantayan, simbolo sa pagtabon nila sa kasuguan kay kanang kasuguan sa Dios. Replika kana sa Dios, balaan kana, atubangan sa Ginoo o atubangan sa mga katawhan. Mao nga giampingan kana sa Dios. Karon atong tan-awon og unsay nakita sa pinadayag 11:19 sa nakita nga panan-awon ni Juan. Nag-ingon ang pinadayag 11:19, og unya naabli ang templo sa Dios didto sa langit. So dili na dinis kalibutan. Ang panan-awon gidala siya ngadto sa langit. Og sulod sa iyang templo, sa templo sa Dios, diin didto gikopya ang templo nga gipahimo ni Moses dinhi sa kalibutan. Og sa templo sa Dios, nakita ang arka sa iyang pakigsaan. Naa didto ang arka sa tugon. Ark of the Covenant. Unsa ang sulod sa Ark of the Covenant? Atong gitun-an nga ang sud niya na mao ang napulo kasugo nga gibantayan sa manulunda. Kinsa man ang nagbantay didto sa langit sa napulo kasugo. Nag-ingon ang Ezekiel 28:14. Ikaw mao ang dinihog nga kirubin. Nag-refer ni may tungod kang Lucifer sa wala pa siya mahulog sa kalibutan. Ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon. Inumnumi. Ang trabaho sa kirubin, pagtabon, pagprotect sa napulo kasugo. Pag-amping sa napulo kasugo. So dito sa langit, si Lucifer mao ang nagatabon, nagabantay sa kasuguan. O nagapahimutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Diin, dito sa templo sa Dios, naa dito ang Ark of the Covenant. Ang arka sa tugon. Og ang versikulo 16,
pinaagi sa kadaghan sa imong patigayon, mao ni ang nahitabo. Sila natugob sa imong mga kaliwat, imong taliwala, sa pagpanlupig, og ikaw nakasala, busa gisalikway ko ikaw. So mao ni ang nahitabo didto sa langit. Si Lucifer nga maoy nagprotektar, mao ni ang atong hinumduman. Siya maoy nagbantay sa kasuguan didto sa langit. Apan miabot ang panahon nga siya ang miuna sa pagsupak sa kasuguan nga iyang gibantayan didto sa langit. Og nakaplagan siya nga nakasala tungod kay atong gitun-an nga ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So si Lucifer nga maoy nagprotect sa balaod, maoy nagbantay sa kasuguan, siya na ang naghimong masinupakon sa kasuguan. Mao nga ang 16 nag-ingon, ingon nga mapasipalahan gikan sa bukid sa Dios o gilaglag ko ikaw o nagatabon nga kirubin. Tungod sa iyang sala, kining usa ka kirubin ka manulunda sa langit nga mao si Lucifer, nga nagbantay sa kasuguan sa Dios, gilaglag siya. Siya maoy tigbantay apan gilaglag siya sa Dios. Gihulog siya dinhi sa kalibutan. Mao nga ang Biblia nagpamatuod. Sumala ni Juan sa 1 Juan 3:8. Siya nga nakahimo og sala, iya sa yawa. Kay ang yawa nakasala gikan sa sinugdanan. So ang sinugdan sa sala ang yawa. So sa dihang kita makasala, mahisama kita sa yawa nga nagmasinupakon sa balaod sa Dios. So ang balaod sa Dios karon nga gabi atong naistablisar nga nagatungha na siya bisan wala pa didto sa tanaman sa Eden, tungod kay nagsugod kini ang balaod sa Dios diha sa iyang gingharian. Kay siya mismo mao ang balaod. Karon unsay katuyuan nganong dunay balaod ang Dios. Mahinungdanon kini nga butang mga kapaglaom nga atong mahibaw-an nganong mahinungdanon ang balaod sa Dios. Unsay katuyuan? James 1:23. Si bisan kinsa nga maminaw sa pulong og wala magahimo niini, sama siya sa usa katawo nga nagtan-aw sa iyang kaugalingon diha sa salamin. Og human siya makatan-aw sa iyang kaugalingon, milakaw siya og diha iyang gikalimtan kung unsang dagwaya siya. So nakita niya dito sa salamin, apan pag-abot niya dito, mitalikod siya, og nalimtan na niya dayon kung unsang iyang dagway sa dihang niatubang siya sa salamin. Og nagingon ang 25, apan si bisan kinsa nga sa matinud-anon nagatan-aw ni anang hingpit nga balaod, nga naghatag og kagawasan, og mupadayon siya sa pagbuhat niini. Katong nagtan-aw sa balaod nga mao ang salamin, kay ang balaod mura siya og salamin nga atong tan-awon. Unya sa dihang atong himuon kun unsa ang maayo, nga dili nato kalimtan kun unsa ang atong nadungog, kun og ato kining pagabuhaton, sila mapanalanginan sa tanan nilang ginahimo. So mauni ang usa ka mahinungdanon nga butang, nga ang balaod importante kay siya'y magsulti og unsa ang atong kahimtang, unsa ang atong panagway. Mao nga ang balaod mahinungdanon kaayo, kay siya ang magsulti kung unsa nga kinabuhi ang atong gikinabuhi. Nganuman, kay si San Pablo nagpamatuod, nagasulti sa Galacia 3:24, si bisan kinsa, nagingon siya, tungod niini, ang balaod mao ang atong magtutudlo nga maghatod nga nato ngadto kang Ginoong Hesus, aron kita pagamatarungon pinaagi sa atong pagtuo. So ang balaod di ay, mga kapaglaom,
Mauni ang maggiya nato, magtudlo nato ngadto kang Ginoong Hesus sa dihang nakita nato ang atong kaugalingon nga napuno day tas mga kasalanan. Ato dayng gisupak ang balaod sa Dios. So ang sulbad niya na mao ang pag-adto kang Ginoong Hesus. Ug ang magtudlo nato nga nagkinahanglan ta og manluwas, nga pasaylo sa atong mga sala, kining balaod kay siya maoy nagsulti nga kita nakasala. Ang Roma 10:4, si San Pablo nagaingon, kay si Kristo mao ang tilos. Grigo nga pinulungan kining tilos mga kaigsunan, nga ang gihubad kini sa King James Version, New International Translation, nag-ingon diha nga, and sa King James Version, and gyapon ang kahulugan sa tilos. Ang tilos nagkahulugan og katapusan, goal, aim, purpose, o katumanan, fulfillment. So, ang si Ginoong Hesus maoy katumanan sa balaod. Siya maoy katapusan sa balaod. Nga muresulta kini, nag-ingon ang versikulo 4, nga muresulta kini sa pagkamatarong sa matag usang nga mutuo. So dili ang balaod maoy makapamatarong, apan si Ginoong Hesus maoy makapamataro nato sa dihang atong gituhuan nga siya namatay alang sa atong mga kasalanan. Wala nagpasabot nga giwala ang balaod. Wala nagpasabot nga wala nagikinahanglan ang balaod tungod kay si Ginoong Hesus mao ang goal. Nagunahon naman ang uban pagsulti nga si Ginoong Hesus maoy katumanan sa balaod, dili na ta kinahanglan mutuman sa balaod kay si Ginoong Hesus na ang mutuman ani para nato. Tinuod na nga si Ginoong Hesus ray nakatuman. Mao bitaw nga siya mo'y katapusan sa balaod. Apan mahinungdanon nga atong sundon ang balaod, kaysa diyang atong sundon ang balaod, mao ni maghatod nato ngadto kang Ginoong Hesus. Og ang balaod, kung wala pa nato gikinahanglan, dili unta moingon si San Pablo sa Romans 7:7 nga nag-ingon siya, unsay atong isulti? Sala ba ang balaod? Dili. So dili sala ang balaod. Apan dili ta makahibalo, ingon si San Pablo, wala ko nakahibalo kung unsa ang sala, kung ang balaod wala magsulti kung unsa ang sala. So ang balaod magsulti lang nato nga kita nakasala. O sa dihang atong mahibawan nga kita nakasala, muadto ta kang Ginoong Hesus aron mapasaylo ta sa atong mga kasalanan. Kaya nga naman, ang New English Translation nag-ingon sa Romans 10, kay si Ginoong Hesus mao ang fulfillment, ang katapusan sa balaod. Siya maoy katapusan. Og nagsulti siya nga ang tanan nga mituo sa matag usang nga mituo, makabaton siya og pagkamatarong. Kanang pagkamatarong ato ra nang maangkon diha kang Ginoong Hesus. 1 Timothy 1:5. Unsay gisulti sa balaang kasulatan? Ang katuyuan, purpose, tilos. Ang tilos sa balaod, nag-ingon siya, mao ang gugma. Si Ginoong Hesus gugma. So ang katuyuan sa balaod nga itudlo ta ngadto kang Ginoong Hesus nga mao ang gugma. Tungod kay ang balaod nagpadayag na sa gugma sa Dios ngadto sa tao. Gusto niyang mapreserbar ang atong kaugalingon. Gusto niyang maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi kang Ginoong Hesus. Mao nga iyang gihatag ang balaod pagpadayag kana sa gugma sa Dios alang kanato. Romans 8:4. Nganong gihimo sa Dios si Ginoong Hesus? Nganong gipadala siya dinis kalibutan? Nag-ingon ang balaang kasulatan, gihimo kini sa Dios nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato. Og sa dihang matuman dinhi kanato ang kinabuhi nga atong gikinabuhi, nag-ingon ang versikulo 4, nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. So ang tao nga nagtuo kang Ginoong Hesus, nagdawat sa iyang kamatayon didto sa cross, magkinabuhi siya nga bag-o nga nagsunod sa balaod sa Dios. Apan ugaling kun siya mapakyas,
Duna siya'y manalaban, muadto siya kang Ginoong Hesus nga maoy makapasaylo sa iyang sala. Ang tao nga nagtuo kang Ginoong Hesus ug ang tao nga wala magtuo kang Ginoong Hesus, lahi og kinabuhi. Nganuman, kay kadtong wala nagatuo kang Ginoong Hesus, masinupakon sa balaod, apan kadtong nagatuo kang Ginoong Hesus, mutuman sa balaod. Tungod kay siya nagkinabuhi, dili na sumala sa tawhanon nga kinaiya, apan sumala sa espiritu ni Ginoong Hesus. Unsa kabililhon ang balaod sa Dios. Ang balaang kasulatan, mga kaigsoon na nagsulti, sa Salmo 19, versikulo 10, ang balaod sa Ginoo matinud-anon, og silang tanan matarong. Versikulo 10, nag-ingon siya, sila sama kabililhon sa bulawan, labaw pa kay sa daghan nga putli nga bulawan. Sila matamis sama sa dugos, labaw pa kay sa mga dugos nga nagatulo gikan sa sudlanan. Mauna kabililhon ang kasuguan sa Dios. Tungod kay mauni ang magiya nato ngadto kang Ginoong Hesus. Salmo 19, versikulo 7, nag-ingon, ang balaod sa Dios hingpit, makapabag-o sa kalag. Ang kasuguan sa Dios kasaligan, maghatag og kaalam ni adtong mga tao nga walay pagtagad. Ni adtong mga tao nga dili maalamon, mahatagan siya kaalam sa dihang siya musunod sa kasuguan sa Dios. Versikulo 12, nagingon, busa ang balaod, balaan, ang kasuguan, balaan, matarong ug maayo. Mauni kami hinungdanon sa tao kay maghatag ni og kausaban sa atong kinabuhi. Og ang balaod mahinungdanon nga atong sundon kay mauni ang atong responsibilidad. Nagingon si Haring Solomon sa Ecclesiastes 12, versikulo 13, nadungog na ang tanan. Mao kini ang katapusan sa tanang butang. Kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay mauni ang tibuok katungdanan sa tao. Nganong mahinungdanon nga atong bantayan ang kasuguan sa Dios. Tungod kay nagingon sa bersikulo 14, kay ang Dios magdala sa matag usa ka binuhatan ngadto sa paghukom. Lakip na kadtong tinaguan nga mga butang, maayo man o dili maayo. Bisan kadtong natago nga butang, dadon sa Dios ngadto sa paghukom, maayo og daotan. Mauna kami nung danon ang kasuguan sa Dios. Mauni ang pasikaranan sa Dios sa iyang paghukom. Santiago 2, versikulo 12, nag-ingon, musulti ka og mubuhat ka sumala sa gipanghukman sa balaod nga gitawag og nga naghatag og kagawasan. So ang paghukom sa Dios ibase sa balaod nga naghatag og kagawasan ang napulo kasugo sa Dios. Santiago 2:3, Juan 2:3. Kini nagpahinumdom sa matag usa kanato. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Mauni ang timailhan, mauni ang ilhanan, mga kapaglaom. Kung kita moingon nakaila sa Dios, kinahanglan atong tumanon ang iyang kasuguan. Versikulo 4 nag-ingon, kung may moingon nakaila ako sa Dios, apan wala magatuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamaturan. Maunay usa ka mahinungdanon nga butang nga kinahanglan atong patalinghugan ni ini nga gabi. Nga bisan di ay kung kita magpasiatab sa atong kagalingon nga atong nailhan ang Dios, atong gialagad ang Dios, apan atong gisalikway ang iyang kasuguan, wala kanato ang kamaturan. Versikulo 5 nagapadayon, apan ang nagatuman sa iyang sugo, mahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niini. Mga higala, kita makapamatuod, kita makasulti sa kadaghanan, nga kita nahigugma sa Dios, kita nag-alagad sa Dios, sa dihang atong gituman ang iyang kasuguan. Kay ang iyang kasuguan, maunay pagpadayag sa Dios sa tao nga iyang gihigugma. Og
ang atong pagpadayag sa Dios nga ato siyang gigugma, mao ang pagtuman sa iyang kasuguan. Atong gipaila nga kita usab nakaila sa Dios. Versikulo 6 sa 1 Juan 2 nagingon, ang nagingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Kristo. Ang balaod replika sa Dios, sa kinaiya sa Dios. Gikinahanglan atong sundon. Kaysa dihang atong sundon, nagkinabuhi kita sama sa kinabuhi ni Kristo. Mao nga si Haring David. Sa makadaghan iyang gibilik-balik diha sa mga sinulat sa Salmo, nag-ingon siya, akong gihandom ang imong kabubuton o akong Ginoo. Akong gihandom ang imong kabubuton og ang imong balaod naasulod sa akong kasing-kasing. Mga hinigugma kong mga kapaglaom, kung kita nakaila sa Dios, sama kang salmista David, muingon usab kita, Ginoo ko, akong himuon ang imong kabuton, akong sundon ang imong kabalaoran, akong isulat ang imong mga kasuguan dinhi sa akong kasing-kasing, ug ako kining tipigan sa tibuok na akong kinabuhi. Daghang salamat nga niini nga gabi atong sugdan pagtipig ang balaod sa Dios dinhi sa atong mga kasing-kasing. Akong gihangyon tanan, magdungan ta sa pagtindog alang sa atong pinasahi nga pagampo. Balaan nga Dios, salamat sa mensahe nga ikaw nagpahinumdom nga dunay balaod nga imong gihatag alang sa imong mga katawhan. Ug ang katuyuan niini mao ang paghatod sa matag usa kanamo diha sa sabakan ni Ginoong Hesus. Ug amo kining tumanon pagpamatuod sa among pagtuo diha kanimo. Ug pinaagi niini kami imong pagamatarungon. Pagamatarungon unya imong papuy-on diha sa imong langit nga puloy-anan. Salamat sa imong pagtubag ug pagpanalangin sa matag usa sa among mga kapaglaom. Ay kini among gihangyo sa ngalan ni Hesus. Amen.